Kita uban naglipay kang Maria. Kay kining pagsaulog nato sa iyang adlaw na tawhan, kini paglipay po nato sa atong katubsanan. Kay makita nato ang katuyuan samahan, ang plano samahan sa pagkatao si Maria, kining tanan alang sa atong kaluwasan. Giandam samahan si Maria, aron diha sa iyang sabakan, matao ang anak na si Jesus. O ang anak niya na si Jesus na tao ning kalibutana, aron kita maluwas. Kining tanan, plano samahan, alang sa atong kaluwasan. Apan si Maria, yano ragot ng pagkadalaga, anak ni Joaquin ug ni Ana. Tungod sa pagpadako ni Joaquin ug ni Ana, si Maria matinumanon sa iyang ginikanan ug maampuon kanunay. Makita nato ang pamilya gani na maampuon, pamilya gani makagiya sa ilang mga anak, pamilya gani na naa kanunay sa Dios, makadungog sa tingog sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Muna si Maria nitubo sa iyang anahan na si Ana o sa iyang amahan na si Joaquin na nagtudlo kaniya sa pag-ampog pagpabalandong. Muna si Maria nakatungog sa tingog sa Dios kaniya pinagi sa anghel na niingon kaniya na siya magsabak sa lalang sa Espiritu Santo. Umamabdo siya o manganak o iyang panganak anak sa Dios. Tungod sa Maria mampuon, nakidodungog niya ang tingog sa Dios ug walay duha-duha nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo alang kaniya. Muna igsuon ko, kung kita sama ni Maria, yano na kinabuhi. Kung kita sama ni Maria, maampuon. Kung kita sama niya, mapausanon, makadungog kita kanunay sa tingog sa Dios kanato. Kang Dios kanunay sa atong kinabuhi matag adlaw, mutingog man kanato unsay iyang kabubuton, unsay iyang plano alang kanato. Ang birtudis na Maria na mampuon mapamalandong, may atong hangyuon kaniya karon na maato pod sa atong kinabuhi aron kita makadungog sa tingog sa Dios kanato. Kay karon panahon na tungod sa mga disinformation o misinformation, tungod sa mga fake news, we have to listen to the Word of God in our life. Aron dili kita madala sa mapanulay sa mga misinformation o mga fake news, aron madungog nato ang kamatuoran sa tingog sa Ginoo kaniya. O kung kita naa sa Dios, ang Ginoo mohatag kanato og suporta nakauban nato og ato nang dungog sa ato ebanghelyo si San Jose. Si San Jose naglaraw, nagunaw na nabulagan niya si Maria. Kay magdus man si Maria na dili iya. Nagunaw na si Jose, ako ning bulagan kay dili man ako ang iyang gisabak. Apan si Jose tao pod na matarong. Ang ingong padiri matarong na si Jose. Taong matarong. Tungod sa siyang matarong, nakadungog po siya sa tingog sa Diyos. Ningon, Jose, ang gisabak ni Maria, lalang sa Espiritu Santo. Sama ni Jose, kung kita matarong sa atong kinabuhi, makadungog kita sa tingog sa Diyos sa atong kinabuhi. Muna sometimes, kita madala sa atong kainit sa ulo, kita makadala sa ataw kanang kapungot, kita madala panalagsa sa jealousy, no? Kanang madala kita sa mga dautan bitaw na mga kinaiya, and because of that, we were not able to listen to the Word of God in our life. Kung kita sama ni Jose na matarong ang atong kinabuhi, makadungog kita kanunay sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi.
lantawaragot. Kung init ang imong desisyon, ang imong ulo, nag-decide ka kayo karon dayon diya sa kataliwala sa kainit sa imong ulo, ang imong desisyon dili desisyon sa Ginoo, dili kabubuton sa Ginoo. Muna kung ikaw nagdesisyon kay nasuya ragod ka sa uban, it is not God's plan, it's not God's ways. But then ikaw, kung ikaw mapusanon, matarong ang kinabuhi nimo, mampuon ang imong kinabuhi, magiyahan ka sa kada desisyon na imong buhaton sa imong kinabuhi. Sama ni Jose, nagunaw na siyang panagbulag kang Maria, pero matarong manggod sang tao, muna ang anghel nitong nga kaniya, ug nakigsulti kaniya, kay tungod sa matarong na tao, nakaila siya sa tingog sa Diyos kaniya. Mga kaigsunan ko, ang Ginoo kanunay nagpadalag anghel kanato. Amen? Nakakita ba mo sa anghel? Nakadungog mo sa anghel? Wala. Ambot lang. Lingi sa imong tuo. Munay ay mo anghel karong buntaga. Lingi sa imong wala. Munay ma-anghel sa imong buntaga. God speak to us through His people. Ang Ginoo nakigsulti kanato pinagi sa mga taong palibot kanato. Ang atong ginikanan, ang atong maigsuon, ang atong mga silingan, bisan marites sila, kanunay ang Ginoo nakigsulti kanato pinagi kanila. Kung kita maampuon, makaila kita sa tingog sa Dios kanato. Kung kita matarong ang kinabuhi, makaila kita sa tingog sa Ginoo kanato, sa palibot kanato. Muna karon is a season of creation. The Pope declares September 1 to October 4 is the season of creation. And the theme of the season of creation is listen to the creation. Maminaw kita sa gibuhat sa Ginoo. Maminaw kita sa mga kahoy, sa mga langgam, sa mga mananap sa tubig, because God also speaks through our environment. Kung kita matarong atong kinabuhi, makadungog po ta sa kinog sa Ginoo, sa palibot kanato. God speaks to us also through environment. So kining atong pagsaulog sa paglipay nato sa katatawhan sa Ginoo ni Maria, kini plano sa Dios alang sa atong katupsanan. Kini plano sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ang atong kalipay dili lamang kay natao si Maria. Ang atong kalipay nadawat nato ang iyang news alang kanato na madawat nato ang kaluwasan. Daygon ang Dios, daygon si Maria na iyang gipili na pinaagi niya manganak ang atong manunubos, ang atong Ginoong Hesukristo. Viva Maria! Viva Maria! Palihog Manindo.